Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Abi ninyo, dihang si Noah na himong hari, wala magsunod sa mga pamaagi sa iyang amahan. Wala siya magtuman sa mga sugo sa Dios, apan naglakaw siya sunod sa mga tinguha sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Og siya adunay daghang asawa og puyo-puyo, og misugo siya sa iyang katawhan sa pagbuhat og sala, og pagbuhat ni Ana nga sa lawayon sa pananaw sa Ginoo. Og mibuhat sila og mga malaway nga buhat og tanang matang sa kadautan. Og mipahamtang siya og buhis nga ikalima nga bahin sa tanan nga ilang gipanang iya aron ibuhi sa iyang kaugalingon og sa iyang mga asawa og mga puyo-puyo og sa iyang mga pari og sa ilang mga asawa og mga puyo-puyo. Kay iyang giusab ang mga kalihukan sa gingharian og gipapahawa ang tanang mga pari nga gipili sa iyang amahan og mitudlo og mga bag-o puli kanila nga sila gibayaw sa garbo sa ilang mga kasing-kasing. Oo, og sila gibuhi sa ilang pagkatapulan og sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos og sa ilang imoralidad. Wala sukat sa atong kasaysayan nga kita dunay hari sama kang Noah.